Hi guys, good morning. Nanguha day ta karon og yuta guys, diri kay atong gisagol sa ato ang Carabao manure. Kani ay naay Carabao manure na aning ato ang planggana. Ato ra ni siyang ihalo-halo kay magtanom ta og pitsay karon guys. Kay numdum mo guys katong pitsay gani nga naupaw. Katubang gipang kauna ang iyahang dahon. May gani kay nanay dahon karon ni tubo na pud guys. So atoan nang i-transfer og ilahang kaugalingong kaang. So mauna nga nanguha ta karon og yuta dinhi kay aron dili ra kanang lunlon nga Carabao manure ba ang ato ang matamnan. At least na apo yuta. So ako na ning gihalo-halo na lang nato ni guys kay kuan kanang aron ready na siya tamnan unya ato aning balhin dito sa ato ang mga kaang-kaang naa dito sa likod. So mahuman tag panguhaan ni mubalhin na puta dito sa likod kay atoan ang sugdan o pananom ang ato ang pitsay. May laman makadaginot ta adto pila ka punuan guys. Nagabot dito sa likod ato lang gihapon ng punan o Carabao manure kay aron daghan kay vitamins ang ato ang tanom. So sakto na siguro ni kay maglisod pud unya tagdala dito mubugat na pud. Okay, ato na ning dadon dito guys. So ato siyang punan o Carabao manure guys kay ubay-ubay ang yuta nga akong gibutang sa planggana. So ato sa siyang ihalo sa nato ibutang aning kaang panawang ato ang Carabao manure guys. O tungod sa dugay-dugay na ba ang iyang sako kay nagabok na nagisi na siya. So dire nato ibutang sa kaang ang ato ang kuan gihalo. So dili na lang nato punon ingon ani lang ka daghan na. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want. Guys, mauni ang akong giingon ba nga katong nangawa gani ang dahon, natubuan na sad siya og bag-ong dahon o so para di ta maapsan o di ta maunahan bagkaon sa mga insekto. Atuan na pud ning ibalhin kay para makakaon jud ta aning atong gitagod nga pitsay. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe So mauna ni ang atong natanom guys, nakatanom ta og 2, 4, 6, 8, 10 ka punuan sa pitsay guys ang ato ang nadaginot. So puhon-puhon mo dagko na ni makakaon na ta ani guys. May gani kay natubuan og balik sa kuan, natubuan og dahon ba katong na upaw. So mauna siya o nakatanom taon ta nakadaginot.
Nya. Naapod si Lucas o guardia. Nagtanom ko diri sa kilid. Naapod si Lucas diha sa kilid. Abi kay naamay ni labay nga kuan didto o nagdadag iro. Wala pong giusig. So guys, yan mausad na ang ato ang aplan kangkong guys o dagko na sad sila guys. Tanawa guys o. Yan. Mauna ang atong aplan kangkong. Kana siya ay naa guys, mauna ang first batch nga kuan gi tanom nato niya. Nakakuha na tag pila ka punuan ana kay gisagol nato og sinigang. So tanawa si Lucas guys. Kas, Gus. Nagwardya ka kas. Di magara-gara ha kay undi makuhaan ng usa ka dunggan. So ato na ning bubuan ang atong tinanom guys. Hello. Good morning guys. Nakaligo na gid si Ate Juna buhulana guys. Nahuman na ta og pananom og pitsay. Dayon nabubuan na sa tunako. Pag human ako og pananom og pitsay, namahaw ko. Nya pag magpamahaw, tong naligo nako so karon presko kay si Ate Juna guys. Unya namutang ta og sunblock kay sus Ginoo ko pertig yung inita karong panahon na guys. Di ta mamutang og sunblock kay kining atong naong mangitom ginig samot kay tungod sa kainit so kinahanglan magbutang ta og sunblock. Dayon ini kaalauna di ay guys kay na ako'y lakaw pero di ko sure kung ako aba mong madala sa ako ang lakaw. Tanawon lang nato pero karon ang atong hunahon ang ato na pong ipaniudto. Mangita na po taglutuonon ato paniudto ug unsay ato ang tanon pero dili kay ko magproblema guys o kaunon o paniudto kay wala man si Kuya Amay karon. Tuwa sila nag-coastal clean up sila unya. Libre man sila og lunch. So ako ray mangita og unsay akong kaunon o paniudto guys. So maningkamot ko guys nga kuan ba maluwas ko sa paniudto. Bitaw naay daghan na adire. Bisag unsa lay atong kaunon basta masudlan na atong tiyan guys. Kani bang magkutunbad sa kay makaubo ta og kalit guys no. Ag akong pamahaw na kanina guys kay ag kuan ag cake anya ako ang gi parisan og usa ka cup nga coffee. So karon kaniudto makaon na gid ko og rice. So naapatay na hibilin nga rice diri guys o kana kani may ato ang pangitaan o unsay ato ang isudan. Nagpaday pan dala ni Kuya Amay gabi kanina pan basta kakuan lagi manuol gani sila basta lingkod na ko diri kay mga ayog apil. Nahinumdum ko guys kay nagdaman dai si Kuya Amay og bulad nga ingon ani ba o kani. Kay katong nangatin sila og meeting sa Toledo na sila'y kauban nga ni attend og meeting taga Bantayan Island nya namaligya bag ingon ani nga bulad. So nakapalit si Kuya Amay kani na lang atong lutuon karon og paniudto. Sayo man lagi ka na uli.
nagdag cook si Kuya Amay, guys. Ag imong paniudto, imong gida? Naniudto na ka? Aw. Tanawa si Lucas ni tagbo dayon nimo. Unsa na ning imong gigamay? Ang mikrofon na yung gida? Karon na nimo adlaw gida? Imong giingnan ang task force? Lalo na. Unya, asam sila magpaabot. Ha? Magpahatod na dito sa ibabaw, ha? Unya, magpabalik lang pud may kahuman. Kamera ni Kuan Marichu. Kuyog ka dito? Gusto mo matag niya dahil? Ha? Kumba, kasi nagkuan ninyo na keeper? Kumba, guys. Daghan nagkuan, daghan may participate. Kinsa man dahil iban? Na ako ito 90. 55,000 balay. 290. Kung nalimpyo ba eh. Ang mga tibalay ito, ang matulog. Kaya limpyo ang ilang kilid. Pero mga balay nga. Kuhan. Hindi pa pilon. Si Lucas, kaluoy ang Lucas nagpaabot si Lucas. One eternity later. Hi guys, gikan na di ay ko sa akong lakaw unya si Kuya Amay nakadadi ay og lansones. Gikan pa ni og Negros, guys. Hinatag ni sa iyahang mga amigo, guys, kay gikan man sila og Negros. So ang ilahang dala lansones og rambutan.
A few moments later. Hangin-hangin lagi. Daghan kay hangin ay. Ngano ka ni? Nganong hangin-hangin man ron bay? Unsay balita diha bay?